Hi mga kaukay, so for today's video no, nakalabay na po ko diri sa ukay-ukayan sa Agdaw. Sa makita niyo sa signage 10 pesos na lang daw. So daghan pa kay nagnindot dira ay as in pantalon, short dress ug mga t-shirts. Pero mao ni ako ang tuyo no diri sa bags na side. Ayan. Daghan kasi available karon tapos naay tag 250 na wallet. Goods pa ka ilang mga wallet tapos mga branded pa jud kadalasan pero long wallet lang siya kadalasan pod no, pero nice jud kay siya kanang mga hilig mga dagko nga wallet. Ayan oh, nice kaning brown, wala ako na check yung brand. Tapos nakita na ko ning sling bag, oh cute pod siya oh, 380 pesos pod lagi ang price pero okay na pod siya oy. Nga na man mga price karon kay mahal mga baligya no, wala siya brand. Tapos kaning men's sling bag leather type gihapon siya oh, Alibaw ata iyahang brand, loko familiar ana ay. Tapos ayan na siya nakahulog sa sulod ang alibaw na name. Then nakita na ko ning Valentino, so branded ning Valentino no, pero kamo na check kung legit, pero murag legit man pud siya no kay murag pure leather gid siya oh. Tapos nakaholo sa sulod ang Valentino Veni ana. Ayan, nakaholo. 480 pesos. Pero tama rin siya nga presyo. Kaya kadalasan na mo, presyo din sila tag 1K pataas din naman sa mga lingana, mga branded sa online.